May buntag na ito na. Ay punta. Pariha ng magtanom ta. Una ta magtanom ang yuta at hawanan. Wala sagbot kay ang tanom ug imong itanom sa during sagbot di gyud sa tubo. Di gyud sa kayo kay naa may makaon niya. Sa usa rin yung tamnan, imo sa siyang hawanan sa imo tanom. Kay diha napita ang imo tanom. Mulambog siya mo og mudako og mataas gyud siya mamunga og makaunod unya magkaon ka sa imong hinigban sa imong paghago naay kay paabot mga grasya imong pagkugi diha napita ano naman wa may tawo nga dawat og dili mahaguan makugi ka una ang tanom imo gyud siya abingan nimo amahan ano mulambo aron makabunga og makaunod kakaon kasi imong hinagwan pagkugi paabot mga grasya. Para po ning din sa Facebook kay og di ka maghimo mga video ang imong page di kay sa imo grow pero maghimo kang mga content nga high quality na content nga di ka mohunong di sa walay earning basta dunay kay gi-upload nga video kay may sundan sa mga audience ang mga audience po sa imong gibuhat sunod sa imong gibuhat kay labi na imong mga walay earning sa imo sa giaghat nga pagkugi sunod po sila tulad sa usa ka tawo na nakuan sa nako gina sa nako kay kuno ibalhin na iyang followers nako wa ko kilas imong mga followers kawas ana pod ang ano wa mo grow imong Facebook kay imong video mao sa imong video ang imong mga audience sunod sa imong video nga wa ka gi-upload kisa pa sundon sa imong video imong audience nga imong video mao lang Japon o pa imong hunong mo grow gyud siya mataas pa ni imong mga followers kay ako taas ang followers kay sa ako pag video upload ka lang video ikaw kay wa ka mo upload mo taas na isip ka usa ka content creator ma-upload ka video matag adlaw aron dunay sundan sa mga audience siyempre audience ko nimo nya sama bibitlang lang sa akong kabahin di mo kay wa mag-upload ang video mao lang Japon o ikaw rin sila nakakaya ka sina kay wa kay sa imong followers aron mo grow ka paghimo og content high quality original na content aron sundan sa imong mga followers imong mga views kay wa kay upload di kay mo grow kay wa ko kay sa imong followers imong mga views nimo imong sayop anong hunong ka kailan ka nako o kinsa ko o kailan po mo kinsa ka padayon lang ay hunongi